Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Di ini ka ganina. Anong kalit naman ka nawa? Girl! Abi ko bang di na ka bupali? Mau nibiya na lang ni Melvin. Girl! Saman! Kita ka! Saan sa ba? Sa dalan nga atong isubay! Wait! Hoy, Facundo! Paingon man ang dala balik sa mansyon! Ayaw ba? Ilik ko ang imong sakinan ba? Dili mo balik sa mansyon ha? Ihatod mi paingon sa lungsod! Facundo! You are not leaving, Christine. Ikabati ka. Di ka na mahimong mubalik sa inyo. Dahong! Unsa? O kisa nag-ingon? Siya, girl! Dili ko musugot. Kaysa nag-ingon, girl! Ako? Now, who's driving? Ikaw? Wish ako'y magbuot. No. Dili ko musugot. Ay! Ay! Wagilik ko, girl! Wagilik ko! Ibalik sa agi ang imong sakinan. Ibalik! Christine, usa ba? Buhay nga kong bukton, mabangga ta! Ibalik sa agi. Di na ko dito sa asyenda. Di na ko balik dito. Christine, usa ba? Girl, mamagka ka, ay! Di ba ko gusto mamatay? Ay! Wapa ko magkaanak! Ay! Now what? Wah! Gusto na kong muuli. Di ka mahimong mupauli hangtod nga makabayad ka sa imong utang nako. Pwes paandara ang imong sakinan aron masuganan ako sa pagbayad ang akong utang diha nimo. Girl! Magabiya lang ko ini. Never nga mo balik ako ini dapita. Oh, niya na to, girl. Oh. Ay, galit! Oh, sorry, sir. SS. Oh, manaog na ko, sir. Kuya, you're here na. Laban ka kong uya na. Kuya, Labat ko na yung girl. Mamagos? Kuya, wait. Hilutan ako ang imong Ay, ilatin na ko ang imong dahon. Unsa akong buhaton dinhi sa mansyon. Sir, aron dali ako mabayaran ang akong utang. Whatever. Kuya! Nagsunod siya na niya paingon sa taas. Bahala mo diya. Kuhaon akong akong silhigan akong tibuok bay. Bangon ka ka, girl. Manilhig. Ay, panilhig. Gumanda ang mga katabang ganinang panilhig, oy. Uspan akong silhig. Kung mahimong silhigan ako lakip ang atop buhaton ko na, aron mahuman ako og bayad sa akong utang atong tawhana. Wait, kuya. Ayaw na isira, kuya. Ano yan, ha? Naglabad man kang imong hiluton ta ka, kuya. No, thank you. Wait, kuya. Why? Unsa may akong buhaton aron mawasan kasi imong gibati. What? Just give me some space. Gusto ko maginusara. Dili ko magtingog-tingog. Dili ko magsapa-sapa. Tugutin lang ko serbisyuhan ta ka, kuya. Yana, what are you doing? Isira na ang pultahan, kuya. Gusto ko maginusara, Yana. So please, get out. Pero gusto ko mawa ang imong gibating stress. Promise. Malipay ka nga. May pugos ko sa pagsudi ni sa imong kwarto. Hiluton ako ang imong abaga, ang imong buko-buko, ang imong liog, dayon ang imong ali na. Dali kuya. Diha, lingkod na sa imong kama.
Yana, Okay. Sige na, kuya. Ako na'y bahala nimo. fine. Buon ko ng imong t-shirt, ha? Ano? No. Ako na. Ako na, kuya. Ako na. Tuguti, makaserbisyo ko nimo, kuya. Yana. Kuya? Pag-goob na, kuya. Oh. Karon, higayon ko na ni. Siguraduhon ko nga ni higayon na. Dili ka na makapalipad pa na ako, Facundo. Ako ka na. Ganahan ka, ani, kuya? Oh, kini. Yes. Ang saman, iduot pa? Yes. Bisan unsaon akong silhig. Huwag ko na nga abog. Tuktukon ako si Facundo sa iyang lawak. Ug akong pangutan-on kung unsa iyang ipasuko na ako. Bahalag mo ingon pa sa ganina nga bisag unsa. I want to be specific aron mahibaw ko sa kong buhaton. Yan ako tungod siyang kwarto. Manuktok na ko. More pa, kuya? Yes. Unsa to? Ang ganahan kang mas iduot pa, kuya? Yes. Oh, please. si Yana o Facundo. Sila karong ako nabati. Oh, naghimo sila't milagro. More pa, kuya? Kani. Yana. Harder? Yes. Oh, ipadagan na ako sa imong o, kuya, ha? Kana. Ganindot na. Sa to? Pasag dito. Pasag di ka to, Facundo. May miagi lang tingali. Fine. Ibati na kong duka. Makaduka ba ang akong minasahian? kuya? Yes. Makapahigam ba? Kini, kuya. Mas makapahigam ba ni? Yana, what are you doing? Kissing you, Facundo. Oh, Ay! Ouch! Kuya! Naong ko sa kama! Arik, masakit sa kong sampot, kuya! narugyag ka nimo sa makadagan ang akong liog og buko-buko. Ha, Yana? Si buot mo sa buting mo ito. Dili pa ba di ay obvious, Facundo? Nga ka gusto ko nimo. Sa? Kuya, Facundo, dugay na. Bata pa lang ko nakagusto na ko nimo. Buhay ko, Yana. Ayaw kong gaksa. Love me, Facundo. Ako na lang, please. Dagan ikaw og dagang anak. Kung mo ka nimong gusto, just love me. No. Buhay ko, Yana. Buhay ko. Sama lang sa usa ka igsoon nga kung pagtan-aw nimo, Yana. Usa kining nahitabo na to karon. Kalimutan na kini. Gawas na akong lawak sama sa way nahitabo. Pero Facundo, Sige na. Facundo. Kuya. Mao ka na imong sangpit ako, Yana. Mga tahuran. Pero kung si Christine amo sampit mo, kuya, dili ka masugot. Kaya no? Kaya nakagusto ka na niya, mao ba? It's none of your business. Ako paghihapon ang imong amo, Yana. Don't forget that. Out.
ko buhunong hangtod nga maangkon ta ka. Usa na ba yung dapita? Mao na kaning gisubay na to? Mao na lagi ni sir. Lungsod naman ni din O din na ko makita si Ma'am Christine nga imong ipapangita. Ako pa. Magpangutan na ta sa mga tao rin Basin pag may nakaila. Minorisa, sir. Nang, nakaila ka, ini ba yan Asa, sir? Kini ba, oh? Oy, wa raba, sir. Di ay. Sige, salamat. Kada ko ining dapita. Makitaan pa ka na to din si Christine. Sa katako sa Sugbo, og natultulan ako siya din sir. Uy, rason nga, di na to siya makitaan kung hain man siya karon. May naglakaw siya Mangutan na ta. Yan tay. Kaila kay niyas litrato, tay. Kini babae ba? Man ko makaila, ana. Pero kanang kauban niya sa litrato, nakaila kayo ko. Unsa? Kon mo, kinsa siya? Ug asa na mo siya makita? Ha? Asa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!